Mga Choy-Choy, pupunta tayo sa hanging grapes. Saan ang hanging grapes? Sa Singalas hanging grapes. Ha? Napo. Napo, hanging grapes. Pupunta tayo sa Napo, hanging grapes. Kaya ito ang dalan. Kini ang dalan mga ka-Choy-Choy. Napo, hanging grapes. What's up? Uptik tayo. Jairas Pudhab. Nata diri sa kuan. Jiras Pudhab. Maghab-hab data diri. Galing ha? Jiras Pudhab. Gago! Wait a minute. Who are you? What's up mga Choy-Choy? Jiras Pudhab. Musulod na mga ka-Choy-Choy. Shout out. Shout out ni ma'am. Hi ma'am, shout out. Yeah boy, oh me. Oh my god! Wow! Galing ha? Gwapa kayo si ma'am. Lang guys, lang guys oh. Lang ba? Oh my god! Wow! Lame kayo! Okay kayo! Mukbang. Asa man ni? Asa mahiwa ni? Kaya lugar kini? Dako agad. Lame kayo! Okay kayo! Ada pa. Wala pa yung bay. Pila naka-box na Hayagaw. Sana all. Nice. A few moments later. Ano sunod kanila? Oh.